Oh, what's up mga Hitsuraan, mga Choy ug Chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisaw Facebook page. Another day, another vlog. Congratulations and best wishes Dino kay Von and Geraldine sa ilang wedding pag January 10, 2026. But before tumadalon ani ilang sayaw guys ug mga pangita po sa reception. Gi-invite dita og kasal guys kay magpahigot naman day ni among classmate this year. Ani nga video guys. And this is one of the reason why we came here sa Cebu. Og shout out pa ani ato ang pinakagwapo nga kuyo guys, si Bossing Gregory. Okay, ang ubang solid followers na to guys, ganahan magmotor-motor si Hitsuraan Kulisaw. So i-appeal tani nga clip. Enjoy the ride, ride safe. Let's go. Og mga na lang yung ko daan og pasensya kay na late gyud mi sa wedding ceremony. Kay unsaon ta man ni ulan man og kalit nya. Nagsaag-saag pa gyud mi. Brain was not braining, waist was not wasting that time guys. Kasaag guys. Halos 30 minutes minasago sa minabot dire sa kasal guys. Ito may kasulti sa atong classmate boss nga nahikta naman. Higot na di lagi kaboy. Ito may mga kanang life experiences nga advice o life advice. Wala na boss, if there is a plane. What? If there is a plane, there's a cloud. Ano lang, congrats. Congratulations, madam. Geraldine. Pahan ni madam. Ay, pamikila. Congratulations classmate and best wishes. Salamat sa invite. Endam na ni kuan bossing ang iyang monetary daw diri. Vlog lang may kay para nami memories ani ba. Okay, may picture ta. Siyempre, mga supporting actor diha og si Jonggoy pa picture abot na. O din ni behind the scenes ug magpakasal tawag na mag video na to guys no. One, two, three, go! Balik. Mapastaan na all mampudta. Og kani nga clip guys, ako lang gi-double check kung naa ba gid atong pangalan diri kay basig di niya takakaon ba ni kaon niya. Tinuod yun no nga ang sakramento sa kasal dili lang kontrata, kun dili sakramento nga naghiusa sa magtiayon sa lawas, espiritu ug kinabuhi. Kamo diha kana sa kaya inyong idol pohon. Step back, relax, and enjoy. Biha sa MC. Uy, di matabas-tabas. From start to beginning, energy, same level. Grabe, I recommend this MC sa inyong mga wedding pohon. Hands on the air, ladies and gentlemen, to the principal sponsors. O syempre, di gina mo paulahi si Auntie Prima diha. Og dara ang maid of honor and bridesmaid. So tuluan ni guys no, classmate na ako. So pakita nila ilang saya. Ani nga clip. Og ibitin lang tamo guys kay medyo daghan patag clips nga atong i-add ani nga video guys. Oy, hindi nagpapatalo yung Dream Squad. Og diara ang groom og bride guys sa ilahang ginto TikTok trend. Yes! Come on, everybody! Og maura to guys, kay basin maka-copyright niya ta. Di niya ta mamonetize ni Lolomita niya. Kini bitaw nata sa kasal no. Ganahan kita mo saya pero kung nato ta sa diskuhan di man ta mo saya og di makainom. Parang kailan lang guys no, taod naman to pag college na mo, pila na ka years pero fresh pa mangyapon kayo ang mga memories sa itong mga banding na mo last time. Maka tears of joys lang ka ba, makahuna-huna guys nga ang imong mga kasabay sa una sa mga kabuang ba, kay nangaminyo naman. And Geraldine is putting their hands together to slice
their wedding cake. Siyempre, ikaw man ani ka o na ang most awaited part. Sakto kaayo, watay tarong paniot to ani adlaw guys. Count Von Geraldine, everybody, make some noise. Let's do this. Show your love to the bride and groom Von Geraldine in 3, 2, 1, go! Saya tuh, saya tuh. Iya deh. Okay, gipanggutom naman ang mga tao. So tara, mga on sa ta. Aria Christine Patalinghog and Chavez. So na ba sila gipang guest guys no? Ayong nayaw guys. Og mga social media influencer per siguro na sila. Hindi na siya ganahan ng manugo. She preferred doing things herself. Og dara ang message sa iyahang best friend guys, maid of honor. Donna May Hermosissima. But for more than anything, please always choose her. With patience, understanding, and endless affection. Kaya bisan pag strong siya, to be honest, Alden has a fragile heart. Og syempre na po yung message ang best man nila. I've seen the happiest bond, and I would like to thank the bride, Miss Geraldine, for coming to my brother's life. You brought a whole new life of happiness and adventures with him. You let him be the best version of himself. I wish you both all the happiness world can offer. Og syempre na yung mga pag-games guys, pero napildi man ta, so video-video lang ta. Og sa dihang bring me final rounds guys, perting lingawa sa mga tao, ani yun ang gipa-bring me. Kay tan tadadan. Eddie Apostizo, go! If di ka magpa-picture nga wala i-post. Yes! Sige na! Picture sa picture. Smile! Picture sa picture. Smile! 1, 2, 3. Dili lang ni kaayo na ako tasto ni nga video guys, kay murag dili na ni reels ba, murag daily vlog na ni ba. So best wishes na lang predicts. Oh, welcome to married life. Let's go. Magtinabangay, magkaloy-anay, magsinabtanay, magminahalay. Dili lang magminahalay, nga kamo ang inyong mga pamilya, ang inyong tibok pamilya. O haron og doon ako'y mga problema sa isigusan ninyo, dili mo maglimdanay, nga dili makahibalo ang laing tao kung dili kamo ang magistoryahanay para mo makalahutay sa inyong kaminyon labi nag mga nakong naagyo problema. O anong siguro tayo kasulti na ako. Dili na lang ipot yung dagang salamat, may mabihi ka yung tanan.